Okay. Wow. Ay, pawa sa tagamahay. Sana all. Hoy, ikaw! Ako? Oh, ikaw! Kinsa ba may lain ba? Nga naman di ay. Mga ahoy mangga ka. Oh. Anya? Ano magsipon-silpon man kariya? Ako lang gi tanaw diri ba kasi og nay nag-text ako ba. Sana all. Kamayo gud nimo. Mga hoy. Dili magsigig. Li anang silpon. Nadit na jud ka anang Kamaayo silpon. nimo. Ipakaon ko na sa imo haron. Imo kong bot. Ngano, ikaw nagpakaon sa kuha? Oh my God! Murag ako may nagpagkaon gani sa imo ha? Oh no! Eh, but din ha? Kay wala ka gusto ang rong otto. Kasi ikaw man ihaw na ko ron. Busa man no. Ayaw ka mong maritis din ha? Lagot gani ko ron, adobo din ko ron. Ibus baya di mabiro. Joke ra gani ito, boss.